Nangaon day tanan niyo maniudto day tanan niyo. So ako din sudaan kay ginamos. So ginamos man tani. Nangaon day niyo diha. Bangka. Ito bangka mo. Ginamos. Amon sudan na kay permente na lang nagparat.
Ano ni mga pobre guys. Nay kutsara ipadaplen ni makinamot. Ano lakas tayo? Wala. Salbad ang panood do.